Hello mga dudong mga inday. Welcome to my channel. Ang Dude Store karon sabay ta. Manglaag ta sa Cebu, Bohol mga higala. Kauban kining mga maestra nga gwapo-gwapa. Tara, tanaw lang dinhi sa Dude Store Tara. Kadlawon na nga Kuyog mo ni sir. Good morning Dods, mga Dods, diri ta karon sa Cebu Port, maadto na ta sa Bohol at 4:30 AM. Sabay ta malaag ta sa Bohol, ang yutang batuon. Diri ta magkuha og ticket. Ang ato ang ticket karon sa Ocean Jet is 800 pesos each going Bohol sa Tagbilaran. For today's trips for today's fully booked. Hala, Ginoo ko. Lord, fully booked daw. Tanawan nato ron kung makasakay ba mi ang orasa going Bohol. Ma'am, another trial na naman. Trips for today is fully booked. Oh, today daw, nakabutang. Oh, I don't know if gahapon pa na. Wala. May na day, pwede na mag-online. Ay. Oo. Nari may gabi, sirado naman ba? Mga, ano sa tayo nag-abot gani? Mga 6:45. Oh. Kung dito mi sa Bigon gikan no. Agi mo sa bayan Carmen day kanang Carmen chocolate. Oo. Okay mga Dods, di mi makasakay karon sa first trip. Kay fully booked na. So tanaw na pud karon ang second trip 8 o'clock kung pwede pa dami makapasok. So nagalinya pa karon si Sir Dennis. Hopefully makapasok na para sa Bohol nga among gipangandoy. Oh, nandiri-diretso lagi ito. Ang nawong sa mga artista going Bohol. Na. Pagulat. Isa ang bulanon nga iyahang tabliya. Ipakita imong tabliya dong. Bit-bit sa tabliya. Bulanon. Bye. Kaging. Waiting for our trip to Bohol. Wala mi kasunod sa first trip. Adto mi sa second trip. Hopefully makakuha sa second trip. Ay, nami Koreano kauban. Nag-uol na siya. Taon na tabliya. Ato na lang yung magsikwat. Yes. Kabalo ko mo timplaan na. Saka ni. Go! Hi! Ngano, wala. Punta na po dang 29-20. Kera. Okay ra. Mga onsa na. Oo. Ang sa light berry. Dito na ta. Ano? Open na. Dito na lang ta para ano. Dito. Mga paano na lang ta for sure. Ay, never mind. Amang paano na dito. RN. Very for like very. This is now our ticket 9:20. Yep. 9:20, 1 hour lang, maabot og 10:20 or 11. Oh, fight sa kayo. Yehey! Ready na to Bohol! Naanami ticket! Okay? Ngano magulanon ikaw? Hello sir kay. Musakay naman kita. Yukat ko semua. Ha? Yukat ko semua. Dili na lang ka mo kuyog? Saan man? May yura sir. Yo kauli ng Driano. Ay, good morning. Hindi ka kaadto kay Lola. Oh.
Kaluoy. Uy, kaluoy. Nag-uol tawon si BG, wala ka, di ka ato sa iyang kuan. Dili man na nato sa lagi tungod man na sa panahon, dili nato control. No, not control. Makdo na po. Sige, tata. Bye. Mga dudes kay 9:20 pa. So, unsa pa karong oras? Wala pa 6. So, third naming trip. Mo adto na balik sa amin dito sa amo ang hotel sa kaluoy sila man na po di mga tulog diri ba maghubo lang po. Actually iyang room nga girentahan gabi kaning dira ni Valencia another sweet diri man siya gabi ni Valencia kay kuan dito sa suite room. So diri mi nagstay sa Sampaguita at bang niya is Macdo. So mamahot ta kay 9:20 pa among trip. Wala pa na 5 times 5 equals Dili na ako mag-solte. G. Kay karon pa man sa kabuang nimo. Tawag nimo si Mami Pot. Si Mami Let. Siya G. Mamalutan. Si Mami Let. Ngayon si Jess, yan sa tawag natin ni Jess. Lulu. Mami Let. Oy, maglulo ba yata? A few moments later. Diri sa kuan sa among hotel nang atbang diri ang Basilica di Santo Niño. Santo Niño Basilica. Ang ani ang Cebu ang naong sa Cebu. Morning. 3 hours later. Tinuod na ni, mato na mi upuhol. Larga na. Taxi is real. Nana si taxi. 15 minutes later. Welcome to Pier, Cebu Pier. Here we are again, trying to book the barge at 9. Hopefully we can get the ticket. We already get in. Yes. Going to Tagbilaran Port. Sulod na kita. Welcome na ta sa Tagbilaran. Magpabuhol na kita. Okay na namin sa sulod diri sa pier kay waiting sa among time to Bohol. Hello sir. Yes. Ingani kadaghan ang moadto sa Bohol. Waiting. Ha? Lami gani. Asa mo? Tagbilaran City. Hello, finally. After sa mga challenges. Hi, let's go. We are ready to board. Our final round, Yes. Attention to all passengers of Ocean Jet bound for Tagbilaran at 9:20 a.m. departure time. Please proceed to boarding gate number 8 and board the safe route. Once again, attention to This is it, Pansit. Nasa Tumoy Ocean Jet ang amo ang sakyan, Ocean Jet. Ocean Jet number 8. Sa wakas na madayon na jud among Bohol. So gabi nag-training nga makaabot nga makasakay to Bohol. Pero wa jud na kaya kay puno, wa ni masakyan. Okay, sulod na kita diri sa Ocean Jet. Oh. Asa kita sir? Ay diri. Mani ni dire? Ay mani daw tayo. Asa ta
ta, sir. Thank you. Asami. May lalaw ako. Ah, dala ka. 17. Hoy, ang pala sa gilid. Kaya nga nito. Dunga ka. Asa ta? Ano? Daghan man ni 3-5. 5 ta, 5. Malayo. Ilaw, tatwa ka. Hello! Shout out sa mga taga-Pampalong and San Isidro. We're bound to Bohol this morning after the hurdles and after the bagyo. Finally on board din sa Ocean Jet. See you Bohol! Bahalag, Lydia at Laura. Bye! A few minutes later. After 2 hours of travel na mo, abot na kami diri sa Tagbilaran. Oh, nabi Korean dito at least. Welcome to Bohol. Ang Yutang Batuan. So waiting pa para magnaog. Okay, gawas na kita. Sir Deds, diri sa ta. Hi, welcome. Cebu, ay Cebu. But welcome to Tagbilaran City, province of Bohol. Yay! Kita na ko sa imo. Tagbilaran yellow. Ah, Tagbilaran Cebu to, Jay? Tagbilaran Cebu ngayon. Ah. This is Bohol. Ikpainom doon. Asa ta? Welcome to Bohol! Yay! Dali na lapit. Ay, Hala, wow, sosyalan, good for 5. Only, gisundo mi. Hala, dato-dato. Hello, sir. Hello, may Morning. Brother ni Evelyn. Ma'am Evelyn. Hi. Hi, hello, ma'am. Hello. Rol, mao ni ako mang kauban. Oo. Ang mga teachers din sila. Kita na ko picture. Ah, Ito der iti. Kung ko sa aircon na ginera. Todo, ibutang sa tuta. Toto. Uy, kanindot sa among ilok. Oh, klaro kayo. Nindot sa among ang service for today. Oh, nice one. Nindot ang among ang paan. Nindot ang service. Wala, tapos na i-confirm ato ang ticket. Confirmatory. 6 na siya. Amo sa Bayaran sa nila. Maggunong kami diri kay maglukat na pod meet another. Maglukat na mi og ticket for tomorrow back to Cebu. Kay delikado ang kung di ta maglukat kay puno-punuan karon ang ato ang biyahe. Yes. Nadaot mo gud amo ang kuan sa port tungod anang Baguio eh. Gani. Ma'am, nice ma'am. Nice imong sakyanan. Dili ni pareha rami ani driver. Ha? Mora yun akong marigalo sa imo. Oh, thank you. Feed me. Basurahan sa to ang tourist van. So ihatag na ko na sa imo as a gift from Yes. Tagbilaran City. Thank you very much. Thank you, Nuggets. Tawata ka ni. Pero Kaya kaya pwede rin ito dukit. Pwede rin magpagtas na ito. Lasing ko, hinahinig pag Oh, exercise. exercise. Pero pagkabugat man gadyod sa amo ang kalamay.
Ano yung factory paliton kay Barato dito, sir. makita gyud po ninong dito gyud gikan na may kung na hagna uban. Oh, nga kuan mo dyan ay best na kuan. Gikan dyan sa factory. Wala niya unod diya. La Lapa na. la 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 wala ni Di na may uban may barato ra nga. Why Pasalubong dito sinina Asa o mabalit mi anak kay wala mi suoton ugma kay Make it simple. Lisan ba ko? mamalit pa mi ugma o unya og mga tawas or normal ra Don't worry cause it's not good enough. Ano sinina ugma so Anak mi og miyor. sing a song. sing a song. Okay ra. Daghan mga old houses ay dira old. Sa panahon pa na nga kuan. Ano na siya kanang white? Panahon pa na sa Spanish? Balay. Restaurant sa una mo. Ha? Restaurant sa una. Nakuan po ni sa Bagyo. Oo, tao. Polo. Heading to floating restaurant for a lunch. Diri sa Luway, Bohol. Check Korean. May Korean. Wow, diri na ta sa Luway. Oh, dali na siya. Diri ka sa Luway, siguradong ikaw maglaway. Ay na dai ang lawbo. Oh, diri di ay na ang kuan. Tura na ang tuloy. O, vlog na ko yan. Oo. Kana pwede ka mo na ay. Tulay ka. Lami mo gitong dito siya nagkuan ba? Adult 850 pesos. Eat all you can ka na. Yes, sir. Hantod sa sumpay nato nga video din sa floating restaurant. Thank you for watching. Bye bye. God bless everyone.